Ginoo. Ang atong ebanghelyo nagisgot kini sa duha ka mga importanteng sugo nga dili gyud angay buwagon. Two greatest commandments, inseparable commandments, ang paghigugma nato sa Dios o paghigugma sa atong isikatawo. O kining duha ka mga sugo, no, these two commandments are like two sides of the same coin. No, dili ginato buwagon ang duha. Niya mo ni gitawag og sumada. No, these two commandments, two greatest commandments are summary of the 10 commandments. Kaya ang primerong tulo ka mga sugo isumada kini sa Ginoo o usa ka sugo, no? Ang primerong tulo ka sugo sa napo ka sugo sa Ginoo, the first 3 commandments gisumada sa Ginoo usa, paghigugma sa Dios. Kung nahigugma kita sa Dios, ato siyang kanang atong balaanon ng iyang adlaw, dili nato gamiton iyang ngalan sa pagpasipala. Kung nahigugma kita sa Dios, ato giyon siyang higugmaon sa tibok kasing-kasing unahuna kusog o kalag, no? O kaning ikaduha nga sugo nagsummarize kani sa gikan sa ikaupat hangtod sa ikanapo kasugo. From the 4th to the 10 commandments are summarized into one, kaning sugo sa paghigugma sa atong isikatawo sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. O kining gugma tungod sa kaimportante niini, ya kining gihimo nga sugo ni Ginoo. Yan hibaw ta nga kining sugo, a command or an order is different from a suggestion or an opinion. Kay ang kaning sugyot or panahom, lahi gini siya sa sugo. Kay kaning atong sugyot, kung dili tumanon, dili kita makasa. Pero imo ganing supakon ang sugo, if you disobey, if you go against a command or an order, that's where sin comes in. Kung atong supakon ang sugo, labi na sugo sa pagigugma, ana na mo sulod ang sala. Kaya ang sala, mao ang pagsupak sa sugo sa Dios. Munang dili ganin mo higugmaon imong isikatawo, imo siyang dauton, pasakitan, libakon, patyon, patiran, dugabon, bunalan, imo siyang daog-daogon, imo siyang libakon, maritison, mirasulon. Makasata sa batok sa sugo sa paghigugma, no? Yang gisugo kita sa Ginoo sa paghigugma tungod kay ang gugma naghatag nato kabalaan. Love makes us holy. O ang gugma nga naghatag nato kabalaan, naghimo ka natong maayo. Love makes us good, no? Maghimo natong maayo. Ya, mahimo natang maayo, mahimo natang madanihon. If we become good because of love, we become attractive. And in attraction, there is union. There is unity. And the very basis of any union, either in the family, in the community, in the world, is no other than love. Love is the basis of all unity in the world, in the community, and in the family. Muna ang importante gyud ang paghigugma. Yadi sa paghigugma, gituduan kita nga ang gugma dili matawag nga gugma kung dili mo siya ihigugma. Love is not love unless it is shared. Muna mingon si San Juan nga bakako ng usa ka tawo, kung mingon siya nga higugma ako sa Dios, nga wa niya makita, apan wa niya higugma ang iyang isikatawo nga yarang nakita. The greatest proof that we love God is we love our neighbor. Muna importante kaayo nga atong hinumduman nga ang labing dako nga pagpakita nga higugma kita sa Dios kung atong higugmaon ang atong isikatawo. Nya sa order sa paghigugma,
unahon ganito ang paghigugma ang Diyos. Kay diha sa paghigugma sa Diyos, by loving God, we become lovable. By loving Jesus, we become lovable. Unya diha sa itong paghigugma sa Ginoo, mahimo kitang mahigugmaon o muna hinungdan nga ang kahiusa, ang kamaayo, mamugna, no? Diri kanato. Nya kining gugmaha, gikan gini sa amahan. Kay matod pa ni Jesus, maingon nga gihigugma ako sa amahan. Ako usab nahigugma kaninyo. Busa paghigugma ay kamo. The love that Jesus shared to His apostles is the same love He gets from the Father, because the origin, the source of love is the Father, and the object of love is the Son, who is Jesus. And the love being shared is no other than the Holy Spirit. No, akong usbon nindot kanang relasyon sa Santissima Trinidad, because God is love. The very source of love is the Father, and the object of His love is Jesus. And the love being shared by the Father and the Son is no other than the Holy Spirit. Manang ilang paghigugma sa Diyos, no? Paghigugma ay sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mo ni hinungdan nga atong modelo sa atong paghigugmaay. Mo sa ni say tinubdan sa atong paghigugma sa subusa. Kay you cannot give what you do not have. Kung wa kitay gugma nga gikan sa Dios, dili sa ta maghigugma sa atong isikataw. Kay kaning gugma nga atong gipaambit sa atong isikataw, atong gipakita sa atong isikataw, this is the very same love that Jesus received from the Father. And the origin of love is no other than the Father. Unya, diya sa pagigugma, mahingpit ang atong kalipay. Diya sa pagigugma, atagaan kita katagbawan. Kay dinhi sa kalibutan, bisag kung saan na to pangita o mga bahandi, dili man kita matagbaw. Bisag kung saan na to pangita o mga butang, dili kita matagbaw. But only love gives us satisfaction, happiness, joy, no? Yang ang gugma sad mo ni makahatag kanami sa kinabuhi. Kay gingon gayon sa paltihon nga kung ang mga doktor, no, if a doctor can save our life and a policeman can give us a peaceful life and a lawyer can defend our life, but only love can give us a beautiful, wonderful, meaningful life. Kung ang mga doktor makaluwas kung masakit ta, ang mga pulis makahatag kalinaw kung gubuta, ang mga abogado makadipinsa kung lupigan ta, pero walay laing makahatag kanindot, kabulawanon, kamakahuluganon sa kinabuhi, gawas sa paghigugma. Kaya diha sa paghigugma, matagbaw ta. Wala tay pangitaon nga lain pa. Kay gihimo kita sa Ginoo nga maong gugma. Ug dili kita mabuhi kundi ta mohigugma. Dili sa ta mabuhi kundi ta magpahigugma. We are created by God who is love, and we cannot live without love. In order to live, you must love. No, to pakpakan ng Ginoo, no? Kay ang Ginoo gugma. Siya ang atong tinubdan, siya ang atong sinubdanan, siya ang atong gigikanan. Gikan kita sa Ginoo nga maong gugma. Ug dili kita mabuhi kundi ta mohigugma sa Dios ug sa atong isikataw, ug di sa ta mabuhi kundi ta magpahigugma. O kining gugma dili gyud mamatay, no? Mao na ang mga tao bisag nangamatay pa, bisag ipanlubong pa, nya aduna sila mga gugma, mga buutan, mga matinabangon, maluluyon, manggihatagon, mahigugmaon, bisag nangamatay pa ni mga tawhana. Pirmig yung hisgutan, pirming hinumduman, pirming handumon. Tungod kay ang gugma, why kamatayon? Only love lasts forever. Muna gisugo kita sa Ginoo,
sa paghigugmaay aron bisag mga matay pata mapabilin tang buhi tungod kay ang gugma why kamatayon. Only love lasts forever. O kaning gugma nga dili mamatay kinahanglan gyud ni siya nga atong ihubad ngadto sa buhat. Now we must translate our love into good action, into good example, no? Ang gugma mapakita diha sa buhat. Kunya do nagiingon portihon nga a bell is not a bell until you ring it, and a song is not a song until you sing it, and love is not love unless you show it. No, ang gugma di ay dili matawag nga gugma kundi nimo siya ihigugma. Kung importante kaayo nga kita mohigugma una sa Ginoo aron kung mapuno na ta sa iyang gugma, wa nay rason nga di kita makahigugma sa atong isig ka tawo. Ug ang atong gugma kaniya ug sa atong isig ka tawo naghatag kini katumanan. By loving we fulfill His commandment of love, and we become holy. Nya mahimo kitang maayo, mahimo kitang madanihon o makahiusa kita. Sa ako nag-ingon, in love we become holy, we become good, and in goodness we attract, and in attraction we become united to each other. And diha sa kahiusa matuman ang damgo sa amahan, matuman ang pag-ampo ni Jesus nga kita unta mausa sa atong paghigugma kaniya, mausa sa pagsimba kaniya, mausa sa pagdaig kaniya. Kay kitang tanan mga binuhat kita sa Ginoo, kitang tanan mga anak sa Dios. Ug walay laing makalipay sa amahan kung makahiusa kita diha sa atong pagtuo kaniya, pagsimba, pagdaig, paghimaya kaniya. Ug mao kini lano o damgo sa amahan. Pero mientras tanto hangtod karon nakinahanglan gyud tag pag-ampo kay daghan gyapong mga tawo nga wa magkahiusa. Ngano wa magkahiusa? Kay nagsigi kaaway, way pagigugmaay, sige kihaay, palabuanay, tikatay, pinusilay, pinatyanay, libakay. Mag-ampo kita. Kay ang Ginoo ra gyud mo'y makahiusa nato. Kung iya kitang hiusahon diya sa paghigugma. No, mo nang buduol kita pag-una ni Jesus. Kay by loving God, we become lovable. Busa manidog kitang tanan, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo